Eh na mo nini ang sanay nga beach dinhi wagi pa nag-iya sa mga foreigners kasi karon dinhi mga private nga mga beaches tagiya ang dinhi mga foreigners. Ana dito ra pita. So na dito ang mga beaches sa mga foreigners. Private beaches. Muna ni murag ang barong ni wato ni siya ni. Ang barong. Buhing. Lapas, white beach. Lami na labas. No, kaning lapas. White beach. Ano may private ni Mats? Di, public na. Lami, liguan. Nakalimutan namin na. Public na siya di ay. Dato na kaligo si Bobo yun. Na Tapos, tata. iuhaw naman po kuma. Na kay baso. Nagpadamag kong Kevin og baso o plato. Ako yung bato. Kini Mats, ano mga beaches siya Mats? Kini Mats. Kini. Kini napita ni maning ngadto di murag na ubos beach. Pinukang doan siya. Mao na ni para sa anda. Makikidol ba nakilala? Gindulman pa tulad to. Ulo na ni Kanda. Mao tong lapas katapusan. Kani murag beach man pud nini siguro Lujo. Wala ka magdalili. Private no foreigner ni. Yan man ang yung talagi ato lagi turuan. Balikin. Murag na malik naman lamang pud kani adto nga mga tanom Mats. Murag wa man pagjuhi. Wala kita lisi dali damage. Kasi dar, ano wala pa din ang pinagdari. Sarapan. Ilay na mga lagi. Kato beach to. Ina, beach pud ni. Kana Magic Ocean. Nagana na mga beaches yun, no? Kanang ang tuper, kay lagmig siya ng tuper. Tuper ang namin eh. Oo, mura kang tuper ng buno sa ino. Salami ning imo mas. Kana panggang alan, murag may nga sa imo. Kini ang isa ng gasolinaan kan tuper. Mao na ni kuan sa ning barangay. Kana ni high school bitaw Mans. Kandabong. Anila ning kabalayan din ni napita pero sa Lujo ini mga beaches. Ana. Dene mo ni ang mga kabalayan din sa Mandabong, Andabong. Ini nagtudlo ang kauban akong maestra karon nga si Marisa Lakaran Ayuban dinhi sa first assignment nira niya isip ko sila magtudlo dinhi sa Kandabong Bohol.
kuan po ni Mas gamay ra ag registration ni Mas. Mura rag motor. Aron yun? Ha? Kay magpakutsi-kutsi pa ka naka-maintenance. Pila yun? Registration. Registro ba din eh? Oh. Dako yung maintenance. Major magbago pa dyan, yung palit ng surplus ay mo abot yung panahon mo maklaro isang sakit kani adto. Nakita din ko na sa katulong. Bakang Mo na in God's perfect time na naman Mas. Balay tayo ni. Ha? Ha? Aw ka na? Uy, Ginoo. Mahalang maintenance. Ano ba na? Ada ere, bahala. Ang ina yun. Kasi ko na rin pugnasi eh. Okay, so hapitan kita mo abot para sa Bugnaw si Parkland. man. Maus. Parkland man. Parkland, kagkuan man ni kang tupir. Di ba Parkland kang tupir man ni pre? Dini bitaw nagkuan silang dilya sa unas December nag Teacher's Day. nag among kuan ba among teachers day sa high school ra pa akong umpan. Tayo na pa din. Napa may Magic 87 months? Oo. Oy mo Magic 87 ko. Karong March 13. 30 years man ko, sa 57 ang edad. Di mo isakto ka. Impito na magsalita. 21 ra, pero step 8. So adyan na guro ng March 13 po, maluwi Ginoo. Monto ko mo apply ko Magic 87 na pa lagi Mas. Naamong tanga mo pa. Tiga ba jumawa na nga wa naman ano. Bugnaw si eh. Nara. Di anami patunong nami sa Bugnaw si Ano yun? Diyos sa'yo. Nga na to. Ani. Ito na pre. Ano ba? Tara. Bugnaw si okay. Patunong nami sa Bugnaw si Muni sikat nga mga beaches sa una, kana mga dap-dap, Bugnaw si pero karon na anin mga grabe na. Grabe na ang dinagko ng mga beaches with matching mga tag-as nga mga hotel. Kanin ang kangkuan tupir nga mga beaches nga dagko mga building. So ani-ani lang may ning entrance pero nag-abot dito makita view sa dagat nga nindot ayo. Na ay mga kabayan diri sa mga foreigners, mga tag-as o labat. So mo ni patunong on the way nami sa Bugnaw si din mo'y among pangaliguan kauban sa mga katikista. Ako attached ako ini. Matod pa. Mong bana. Asawa pa. Tama. Diyan ta kumuban din kay kuan pero agahad yung pangaring kay aron ako pila na katuig Ginoo. Maabot og 20 katuig na ko kangari sa Bugnaw si Nagano pa rin na to. ay balay nga lami foreigner tagiya. Sa pikas di lang ko makakuha sa picture kay kuan. Yaman ko dapit sa right side. Outside lang ka. Nag-uli na pod.
Ano, mga paril. Oh, ano man ni? Parilan man ni. Ano, na yung mga paril. Babotag mo boss. Eh, Bitaw. nadi ibabaw ko, boss. Sana tang Shirley. Wa magbuan. Sabi number ni Shirley. Oops. Ari ito yung lata ubos ay. Ang nakalta street. Naada ubos na pa ibabaw. Sa una murag ubos naman. Ana ginoo ko. Ani ra kasi ko dinhi, tuog na lamang ko dinhi. Matuog na lamang ko dinhi. Diinit yung ali. Ang mirror to per naman eh. Di ba di sa Alberto Tiyugo din yung nagbagtangay yun? Patong bats. Okay, so ni ana nanay ng parking ini. Murag mo na buti ni. Murag na ada yung mga kausaban gyud ay. Ani ra ko dinhi. Siyempre kay wala mang wala mang maghangat sa kanila tingali. Uli tuloy dito boss. Maghangat sa amin sa aming kauban. Atras ha. Ayun sa atras. Uy. Adale? Oo. Yeah. Okay. Ani jita ka gubaan dinhi wheelchair man. Ano man pa yan? Wheelchair mo guba. Di sa tamo na ako. So niya sa mi diri standby uy ginuko kalauna to sa mabot. What sa kalauna ini? Dapat yung parking fee? So niya ada gini parking fee ini. Kila Maj. For videos, please click here and subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.